Kaita aning pobreta, uy. Wala pa man ani ang bayar sa mong yuta. Wala gid mi ipakatambal sa akong manghod balo, uy, kay akong manghod, uy. Saon naman lang ni, be. Ay, naamay nagpadung diri. Ay, mao na siguro ning mo palit sa mong yuta ba? Inday, ako din paliton inyong yuta, Inday. Na ako diri karon para akong paliton inyong yuta. Sugot ra ka og 1.4 milyon. Oh, ma'am! Sugot kay ko, ana, ma'am, para na ako ipakatambal sa akong manghod, ma'am. Kay pobre kay mi, ma'am. Wala man good may kwarta, ma'am. Salamat kay ma'am ha sa pagpalit sa among yuta, ma'am ha. Sige ha, akong bayadan, Inday ha. Mao ni ang kwarta na diri ang 1.4 milyon. So, ikaw na bahala ani Inday na ara diri sa sulod sa bag. Okay, ma'am. Salamat kayo sa pagpalit sa mong yuta, ma'am, ha? Salamat kayo, ma'am. Kapalit na gid mi yanig tambal sa akong manghod, ma'am. Salamat gid kayo, ma'am. Ako ditong tawagon akong papa, kinahalin na mong yuta. Mao din yung kwarta. Is, malipay gito akong papa ron. Akong tawagan akong papa, B. Uy, nanawag mga anak. Ang sakit toyo ano niya? Tawagan ako ba? Hello pa! Good news pa! Oh, hello nak. Ang sa may good news nak? Atong yuta na halin. 1.4 million. Tunga taani pa. Pila man po dako ah? 800,000 imo ha. Adi ko musugot ano 800,000 ra? Ah, lugi ko anak nak. 800,000 lugi ko anak. Aw sige. 500,000 lang imo ha. Ah, sige. Kala noon, 500,000. Sige, okay ra ko na 500,000. Sige ka na. Sige, okay ra ko na 500,000. Sige ka na. Ay!